Maayong gabi kaninyong tanan mga ka-idol. Pagkahayag naman sa buwan. Ang atong sugilanon karong gabhion na mga ka-idol. Kabahin sa usa ka babay nga gipatakdan og kaongo. Ang usa ka babay nga gipatakdan og kaongo dito sa hingtakdi sa usa ka kumbira. Giimbitar siya sa birthday siyang amiga. Ug dito nagsugod ang iyang kaongo. Kay nakakaon siya dito sa kumbira sa birthday siya iyang amiga. Kay kadto di ang kaliwatan sa iyang amiga. Usa kadto ka baranggayan di ay nga pulos gud mga ungo ang nagpuyo didtong tungura. Kini laging kumpiyansa kayo ta sa atong amiga. Didto nikaon siya ug didto nagsugod og kalain ang iyang lawas. Sa dihang pag-uli na niya sa iyang balay, naglain ang iyang kalawasan. Daw murag mukibot ang iyang tiyan na ay maglingin-lingin siyang tiyan nga magdagandagan nga lingin diya sa ilawom sa iyang tiyan. Ug didto nagsugod nga magsikis siyag suka ug naglain ang iyang kalawasan. Ug didto wa na siya higan ng mukaon adtong tungura ug nag-anam na siya og kadaot. Nihunong mantuod ang iyang pagsuka. Naulian siya pero nawad-an siya gana sa pagkaon. Natingala naman lang ang iyang ginikanan kaniya nga wa na may ganang mukaon ang iyang anak. Ug adtong tungura nag-anam nagkadaot ang iyang anak. Hingingon ang iyang anak nga ma, laing jud kayo ang akong lawas. Ug nahibong ang ginikanan ug naunsa ng iyang anak kay wa na may gana mukaon. Ug naguol pag-ayo ang iyang ginikanan sa kahimtang ngadto sa iyang anak. Ug dihay usa ka gabi ini ana sa ilang pagpangatulog na nahibulong ang inahan nga naa may nikalit og wak-wak. Wak, wak, wak. Kili sa inahan ang kwarto sa iyang anak. Pagtan-aw niya dito sa kwarto, pagbukas niya sa kortina, ang iyang anak hingtuad ug nagsigig wak-wak. Dito natingala ang iyang ginikanan. Nahibong og dako ang iyang inahan ug nagduda na kini ug gidala niya ngadto ang iyang anak sa usa ka mananambal. Kay natingala naman lang siya nga mukalit na magtuwad magabii ang iyang anak ug magsigig wak wak wak. Unya mangita og sigig. Ingon niyang anak nga ma, way atay diha, magsigig pangita og atay. Ang iyang anak kay ganahan kuno kayo mo ka og atay ang iyang anak mo to nga magsigig pangita og atay sa manok ang iyang gusto. Natingala na ang iyang ginikanan kaniya ug nganong mangayo mangyud og atay sa manok. Mao to nga iyang gidala ngadto sa usa ka mananambal ug iyang gantong gipatan-aw sa usa ka tambalan nga Meriko. Gipatan-aw niya sa Meriko ug unsay sakit sa iyang anak kay siya mismo nagduda na gyud ug nganong magsige magpangayo og atay ang iyang anak. Iyang giingnan ang Meriko nga mano,
Unsa man sakit indaw na ning akong anak. Kay nagduda ko mukalit ra man ni guwak-guwak magabi tungang gabi magwak-wak man. Mauwaw na kay ko sa mga silingan. Moto ingon ang mananambal nga ang kining imong anak gipatakdan ni og kaungo. Gipatakdan di ay og kaungo ang iyang anak. Didto ra nagsugod sa usa ka kumbira nga giimbitar og birthday sa iyahang amiga. Kadto daing lugar usa ka barangay nga nagpuyo didto. Pulos di ay mga ungo. Mga ungo di ay kadtong namuyo didtong dapita. Ug didto niingon ng usa ka manambal nga ang kaning imong anak hunat na biya kini ang gipatakod kaniya. Kompleto naman kini sa dagang. Dili naman kini mamaayo pa. Maglisod na kita ani ang maayo ani ato kini pahustuan. Maoy pong sa usa ka mananambal nga pahustuhan kuno ang iyang anak. Ang kana dieng pahustuan painsaktuhon des kaungo kay wa na lisod na ayohon. Ug sa dihang mahustuan na kini mamaayo na kini dili na kini magsigig wak-wak. Pero inigsugmat sa kaungo di ay mulayog kini og kalit ug mawagtang og kalit sa ilang balay ug adto mangungo sa laing lugar. Moto'y giingon sa usa ka manambal nga pahustuhan ng iyang anak. Haron dili na magsigigwak-wak sa ilang balay, adto na magsigigwak-wak sa laing lugar. Ug nakadesisyon na tungtungura ang ginikanan, kay hingdaot naman nagmayo ang iyang anak ug nanglawom na ang mga mata. Nisugot na lang ang inahan nga pahustuhan ang iyahang anak. Moto nga niingon ang mananambal nga mag-ihaw og manok nga itom nga laki ug mag-ihaw sab og manok nga bayi nga itom. Baig laki nga manok pulos itom maoy ipaihaw sa mananambal para dili na magsigig wak-wak magsigig tuwad sud sa ilang balay adto na mga wak-wak sa laing lugar. Moto gisekreto kadto kanila ug ihaw og manok nga itom baig laki. Ang manok nga itom ang katunga sa lawas gilubong ug ang manok nga bayi nga itom ang katunga sa lawas gilubong sab ug ang atay ug ang batikon gitunga ang katunga nga atay ug ang katunga nga batikon sa laki nga manok ug sa laki nga ug sa bayi nga baba nga manok bayi nga manok gitunga sab ang manok nga bayi gitunga ang batikon gilubong ug ang katunga gipakaon. Moto nga gipakaon ang katunga sa lawas sa manok sa babay ug katong katunga sa gilubong ug katong laki nga manok nga katunga sa ato nga lawas gilubong sab ug ang atay ug ang batikon gilubong sab ug ang katunga nga atay ug ang katunga sa lawas nga bayi nga manok gipakaon sa iyang anak. Moto pagkaon sa atay nga katunga kay gilubong man pud ang atay pud nga katunga ug ang katunga nga atay gipakaon ngadto sa usa ka babae nga gipatakdag kaungo gipakaon ngadto sa iyang anak. Mao to sa dihang nahuman na gihustuhan na giluwas na ang iyang anak nahimsog na pagbalik. Una kondisyon na ang lawas ug atong tungura wala na hingdaot hingtambok na naulian na sa kaon nga ganang kaon
nahustuhan naman, naulian na sa gana, nibalik na ang gana sa kaon sa iyang anak. Mauto nga nahustuhan na ang iyang anak. Naulian na, wala na magwakwak. Pero mukalit lang og kawagtang tungang gabi mawagtang sa iyahang kwarto ang iyang anak. Kay di ay mulayog ngadto sa laing lugar ug adto didto magsige kuwak-kuwak. Mulayog mosulbong magabi ang iyang anak ug adto didto mangungo sa laing lugar. Kay nahustuhan naman, gihawan naman og manok nga itom. Ug manok nga itom nga bayi, manok nga itom nga laki. Ang katunga gilubong sa yuta ug ang katunga sa manok nga bayi gilubong sa yuta ug ang laki ug ang katunga atong duha ka manok nga bayi laki gibakaon ngadto sa iyang anak mo nga hingulian na adtong tungora na maayo na gyud ang iyang anak. Og didtong tungora ang iyang anak magsige nagkawagtang magabi lisod di ay kining mapatakdan tag kaungo kay ang kining kaungo dili day nilalim, dili lalim nga maungo ta. May pagmaungo tas kagabion mawagtang tagkalit sa tumbalay kay tuwa di naungo dito sa disco. Kaysa maungo kag mapatakdan kag kaungo lisod kaayo kay magsige kag wakwak sa inyong balay. May nalang kuno nang maungo sa disco muli sayo buntag mao na mga ungo ay kay gikan sa diskohan. Kaysa maungo ka nga mulayog kas tumoy magsige kag wakwak kada kong kaawaw sa silingan unsa matong himpaka murag naamay ni paka sa unahan. Kaya ang kadto di ang barangaya di ay nga giimbitaran siyang anak ang nagpuyo day didto mga ka-idol pulos di ay mga ungo ang kaliwatan di adtong barangaya pulos gid mga ungo ug didto iyang anak hingpatakdi didto natakdan ang iyang anak sa pagkaungo. Ayaw man to ang iyang anak wala na magsigig tuwad pero adto na magsigig tuwad sa laing lugar adto na didto mamalbal adto na didto mangwakwak kay lagi ang ungo dili man mangunay og silingan. Buong pa sa uban mas maayo ning maka silingan tag ungo kay di taon na yon kaysa makasilingan tag kawatan. Oy, di amay nagwak-wak. Unsa ba kani? Nalimbawt man na akong balhibo. Nihunong naman sa dang murag medyo nagwakwak man to. Mao to mga ka-idol. Ilang gingon mas maayo pa kunong magka silingan tag-ungo. Kay di taon na yon kay di pa kuno mangunay kaysa makasilingan tagkawatan. Koy morosep. Pastilan. Ug adtong tungura mga ka-idol. Ang iyang anak gihilom lang nila nga magsigig layog magabi sila ra mismo ang nakahibalo pero apan ang ilang silingan wagi na matikdan bisan gamay kay lagi di ay ang ungo dili mangunay og silingan adto day kini ang ungo magwardas sa laing lugar
Dili day kini magsigigwak-wak diha sa kasilinganan. Adto day kini ngadto magsigigwak-wak mulayog lampanog ngadto sa laing lugar ug adto kini magsigigwak-wak ug adto dito mamalbal. Dili day kini mamalbal og silingan. Muna nga ang ilang silingan wa gyud nasayod bisag usa kanila nga sila dunanay usa ka ungo ang ilahang anak di ay maunay nahimong ungo sa ilahang panimalay. Ani mga kaidol, labi na hayag ang bulan, mao ginaisugmat sa mga vampira mulayog gitawag na tong vampira. Maura man ang kaliwata sa mga ungo, mga abat, mga aswang mao naman na. Oh, mulayog ka na sila mulang purnas na sila magabi eh. Di ay usa ka dakong kahoy mga kaidol. Dako kayo kining kahoy ah. Dabi bro buyag-buyag. Abero kisantismi nobilelatos sanggini cross signaris matiri kang hindom sulati pre o cross di Cristo salvame. Palayo kamong mga dautan. O mga kaidol dako kay ning kahoy o puro buyag. Ang istorya pa sa panahon sa kagabion nga diri daw kuno white lady ang magbarog-barog ako ra kining giduol mga kaidol gisuwayan jud ko na ug duol ug unsa ka tinuod ug may makita ta diri wala ato lang yung testingan ug tan-aw kay kini si Inkotasyo way gikahadlokan eh so-called ni kumbate bisan nag-edad nanhiog 96 rong pagidaron so-called gapon ni kumbate oy no retreat no surrender ni sining Inkotasyo ni man sa ingon nga nang hagit ha ato lang gisuwayan ug naay tay nakita diri ug way tay makita okay ra pod pero ato lang gitestingan ug unsa ka tinuod lang giingon nga doon ako ni magbarog-barog mataghayag ang bulan diri sa punuan sa akasya. Dako-dako sa kining punuon na mga kaidol oh. Murag na may dako kayo sa tanang kabog. Layog. Dako ba ito? Mo ni mga kaidol. Nga wa pa mataw ang ikanlukan ng Inkotasyo. Mo ni nga pa. Salig lang ta mga kaidol. Salig ta sa kahitasan ng mga tuwa mga kaidol. Nga makapaminaw kamo sa akong sugilanon matag gabi matag adlaw. Mga viewers, daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video sa akong daghang salamat kayo sa tanan gyud sa pagtan-aw ninyo ug sa pagpaminaw ninyo nining akong video. Salamat kay tanan sa mga nagsuporta sa akong YouTube channel ug sa Facebook page. Ug katong wala pa makasubscribe, please subscribe na mo. May na lang mapunaan ang subscriber na Inkotasyo. Ito'y manday ni kuyawan ako ug daghang salamat sa mga nagsubaybay niining akong sugilanon mga ka-idol. Daghang kayong salamat sa mga nagsuporta mga viewers nako. Daghan kayong salamat sa inyong tanan.